Mga shabu nakuha sa panimalay sa usa ka drug pusher sa barangay Sambag 2. Mga kinason gikan sa Masbate gidakop sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa lalawigan sa Sugbo. Laing welga himuon sa transport groups karong Lunes alang sa pagpatok sa tagas nga multa nga gipahamtang sa mga traffic violations. Dugang testimonya mupalig-on sa pagpasaka og sumbong patok sa nagpatay sa florist nga si June Cañete. Pundok sa mga kriminal sa habagatang Sugbo gigamit nga goons sa mga politiko matag eleksyon. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kanatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes, petsa 24 sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Kapulisan sa Sugbo nangandam na alang sa seguridad sa kalag-kalag sunod semana. Gawa sa mga police personnel, mupakatapsad sila og mga K9 units sa mga dagkong samang. Andrea Patanya, Sugin Limi. Huwebes sunod semana, ibutang ubo sa heightened alert ang kapulisan. Mga bagong pulis ubo sa Regional Public Safety Battalion i-assign sa mga nagkalain-lain nga police stations. Gawa sa mga minteryo, pantayan sa kapulisan ang mga terminals ug mga pantalan sa dakbayan sa Sugbo. Ang mga minteryo sa Calamba ug Carreta hatagan og prioridad sa Cebu City Police Office tungod sa kadako sa area niini. For Carreta and Calamba, a total of more or less 50 personnel will be deployed in each cemeteries. And it will be complemented by our force multipliers like barangay tanons and other BINs. Gawa sa pagbutang og mga public assistance centers ug mga police desks, magmuntar sab ang kapulisan og mga CCTV camera sa mga strategic areas sud sa mga samang aron ma-monitor ang mga tawo nga musud ug ma-record ang posibleng krimen nga mahitabo. Sa dakbayan sa Mandaue, mga pulis magbantay sa 8 ka mga menteryo uban sa mga force multipliers. Siguraduon sab nila nga dunay igong traffic personnel sa kadalanan. Mga K9 units ilang dadun alang sa pagdetect sa mga explosive materials. While our PCR will be distributing flyers beginning 28 October. Flyers on crime prevention and some tips on, for example, mga travelers and for those who are leaving their houses niya. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ang mga pulis ug force multipliers ang magbantay sa 4 ka minteryo, 7 ka simbahan ug 4 ka pantalan. Samtang ang tourist police gitahasan sa pagbantay sa mga hotels ug resorts. Sa probinsya sa Sugbo, 1,200 ka police personnel ug kapin 3,000 ka force multipliers ang giandam alang sa seguridad sa 134 ka mga minteryo, 15 ka bus terminals ug 31 ka mga pantalan. So for Cebu Province, we have divided our area into 2. I am the supervisor at the north side, and while Superintendent Marasante is the supervisor at the south side. So the overall supervisor is our provincial director, Police Superintendent William Magmang. Gipahinumduman ang publiko nga gidili ang pagdaog mga hinagiban, ilimnong makahubog, sound system ug baraha sud sa mga minteryo. Gidiscourage usab ang pagsulob og mga alahas ug pagdaog mga mahalong butang, samtang ang mga panimay kinahanglang siguraduon nga nakalock o sa abyaan. Andrea Patenya, News 5. Subling nagpahimangno ang kabumbirohan sa siyudad sa Sugbo nga magbinantayon kanunay aron malikay sa posibleng sunog nga mahitabo sa umaabot nga adlaw sa mga santos ug minatay. Gipahibaw sa Cebu City Fire Marshal nga gitakda nilang mulibot sunod semana sa mga panimay, labi nagkadtong anaa sa hagipot nga mga dapit aron pahimangnuan ang mga residente sa angayan ug di angayan buhaton sa di pa mobiya sa balay sa adlaw sa mga santos ug kalag. Base sa ilang mga records, sagad may tabo ang sunog tungod sa electrical faulty wiring ug mga nahabiling kandila. Gawa sa mga fire trucks nga ibutang sa mga samang, duna say ibutang sa mga kabaranggayan. Possibly, once nga maabot na og mga
I think 3 years or more than 5 years dapat mag-reinstallation mo ta nag-wires kay mag-retail naman na niya mga insulators nila. Most especially kung Karong adlang Lunes, Oktubre 27, gitakdang mupahigayon na sa buglaing lihok protesta ang grupong Piston. Nangandam niini ang kapulisan, ingon man ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. King Perez, Sugin Limi. Manukad gikan sa syudad sa Mandaue ug magmarcha paingon sa dakbayan sa Sugbo ang grupong Piston Cebu. Kini ang gipahibaw silang coordinator nga si Greg Perez. Din simultaneous gihapon ang maong protesta ug wa nila giagni ang mga driver sa pagsalmot niini. Tumong sa maong kalihukan, maulang gihapon ang pagprotesta sa taas nga multa nga nalatid sa Joint Administrative Order (JAW) sa mga transportation agencies. Magpapikit ang grupo at tubangan sa buhatan sa LTO. Buot sab ipaabot sa Piston sa mga local government unit ang ilang dakong kasagmuyo. Sawa nila pagpakita og suporta ngadto sa mga drivers. Way tuyo ang Piston nga iparalisa ang kadalanan kay posibleng 10% ra sa mga jeep de pasaheroan ang di mo biyahe karong Lunes. Anto gani karon wala ta kakita og nanabay resolusyon sila nga panday nga dili na ipatuman dinhi ang JAW sa ilang mga lugar. Gumikan niini nangandam na ang kapulisan ug ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Dili kini babagan sa kapulisan kay katungod kini sa maong grupo nga mapadayag ang ilang mga yango. Ipa-standby ang Civil Disturbance Management kon CDM troops in kasog dunay kagubot nga motumaw. Mupahigayon sab sila police patrol sa area nga dagsaon sa mga rallyista. Normally we treat that as one of the democratic processes of the country. They can strike provided they don't cause chaos, damage to properties like what we witness sometimes in Manila. Yung physical injuries, non-participating drivers, and that's what we will prevent. Gipaandam sab ni Cebu City Mayor Michael Rama ang quick response team o gipahibaw niini nga ipa-review niya sa Cebu City Council ang Ordinance 801 o Traffic Code of Cebu City. Umaoy usa sa mga gireklamo sa mga drivers humandaghan ang nakadawat og bench warrants gumikan sa mga ordinansa. With our quick response team, we already have template na. King Perez, News 5. Wa pa gani mga distribution area sa kayo naglinya ang mga senior citizens aron makuha ang ilang bahin alang sa laing hugna sa pagpanghatag sa financial assistance gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa Barangay Pahinas Sentral, mismo si Kapitan Carlo Yap ang misiguro nga hanay ang tanan alang sa kapin 400 kabok nilang beneficiaries sa Senior Citizens Financial Assistance. Hanay og minus lang ang kalangay atol sa distribution sa Barangay Guadalupe nga dunay kapin 4,000 ka mga beneficiaries. Kaikag ang gibati nilang lolo og lola kay makadawat sab sila og 2,000 pesos nga kabayan sa 12,000 nga gipasayag sa City Hall matag tuig ngadto kanila. Diin karong tuiga dun na pa sila ipabuton nga 5,000 pesos. Ang 90 anyos nga si Lola Consuelo nga nag-wheelchair abot dungga nang isi diyang iyang nadawat ang iyang bahin. Eagles lang to, buwi pa ko. Ikaw din. 113 million ang kinadibukan gidistribute sa City Hall karong adlaw. Dakong tabang sa atong mga senior citizens sa dakbayan ang ilang madawat nga financial assistance. Apan labing importante sa tanan ang pag-identify kung kinsa kanila ang angay makadawat niini. Namatikdan sa mga barangay officials nga nagkadaghan ng ilang mga senior citizens o kasagaran kanila di lumad nga taga-dakbayan sa Sugbo. The problem karon ang atong mga incoming senior nga nag-60 na maghuwat pa sila pila ka years para ma-appeal sila. So na-deprive na no ng atong mga senior nga taga City of Cebu gyud. Giangko ni Konsehal Jerry Carillo nga kini ang hinungdan nganong gihunong nila ang registration sa mga senior citizens nga gikan sa laing lugar. Ang kana nga mga new registrant ato sang gipugan, no? Ang atong girehistro na ang katong previous pa, no? Waray na sugatan nga dagkong problema ang Cebu City Treasurer's Office sa distribution nga magpadayon hangtod alas 5 karong hapon. Ang di makuha nga financial assistance ibalik sa panuganan sa dakbayan. Ryan Sorote, News 5. Gipahibaw sa tigpamaba sa DPWH-7 nga hapit nang mahuman ang tanan ug ayo ang mga nangagubang taytayan ug karsada sa amihanang Sugbo ato sa pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda. Jinky Bargio, Sugin Liming. Tabrelan,
nanami 100%. Gipaybaw kaganiya sa Department of Public Works and Highways Region 7 nga hapit na mahuman ang tanang taytayan og National Road sa amihan ng Sugbo nga grabing naigo sa bagyong Yolanda niadtong miaging tuig. Hinuon wa pa sila'y mahatag nga time frame kung kanus agyud kinihingpit nga matapos tungod sa pondo nga ilang gipaabot gikan sa Central Office. Sa budget yun gipagawas, nandiyo na siya ikuan kay gibiding man siya ng mga proyektuhan niya. Ang uban ongoing, ang uban nahuman na. Nasayran nga moabot sa 428 million pesos ang pondo nga gigahin sa mga ahensya alang sa rehabilitasyon. Tungod sa kadako sa budget, gipasalig sa DPWH nga ligon ng ilang pundasyon sa tanan nilang proyekto. Kung sa bridge galing, na siya gidapat na murag iyang kuanan ba, kung sa kabilya pa daghanon bitaw ang niya para maka-stand jud siya kung pila ka intensity. Jinky Bargyo, News 5. Balay sa notadong drug pusher sa Barangay Sambag 2, girunda sa kapulisan. Mga binultong shabu nga nagkantidad og 105,000 pesos na sakmit. Apan ang subject sa operasyon, nakasibat. Sugin Limi, Ray Pasaporte. Nagbitbit og search warrant ang mga sakop sa Cebu City Police Station 2. Uban si CCPO Director Noli Romana. Dihang ilang girunda ganihang kadlawon, kining panimay sa inilang drug personality sa Sitio Lower Pailob sa Barangay Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo. Subject sa maong operasyon si Jaime de la Piña alias Amahan. Kinsa daling nakasibat dihang nakabantay sa presensya sa mga pulis. Gituhuan nga dinhi niagi sa bintana og nilatay sa atop una pa kini miambak paingon sa sapa si de la Piña. Kining 7 ka bulto nga gituuhang shabu nga giputo sa diaper og kapin sa 4,000 pesos nga kwarta nga gituuhang halin mao'y nakuha gikan sa kwarto sa subject. Nasuta nga dunay viewing device ang mga pultahan sa tanang kwarto sa balay aron makita ang mga taong musud o musaka sa taas sa balay. Duna say baser sa kilid ining kwarto nga giingong suyupanan sa mga customer ug ang luyong bahin sa balay giingong maoy gihimong ripakanan og shabu. Naglisod gyud og sud ang kapulisan sa maong panimay. Kay nakita nato na iteris nya solid steel ang ilang door. So gigamitan nato ladder, nag-ladder entry mi sa kamis taas ug diin nakita namo porting daghan ng portahan, daghan kayong nakalak na portahan og among gi tagsa-tagsa og clearing. So pag naog na namo diri sa silong, nakita ni nato na nakalaksad og posible ari nakaikyas diri sa taas. Nagtuo si Cho nga dunay mga lookout sa gawas si de la Piña nga maoy nakapahibaw kaniya. Gisusi pa sa kapulisan kung unsang klase nga drug poser si de la Piña. Di nilang basihan ang nakuha nga ebidensya. More than a month na ninamo gi surveillance diin na balitaan na ninamo diri na daghan ng muari diri para mamalit no og naasay manuyop. Wa mutingog ang anak ni de la Piña nga si Jenny dihang gikahinabi sa mga tigbalita. Hinuon sa off-cam interview gitug-an niya nga nadakpan na kaniadto ang iyang amahan. Gidakop ang igsuon sa subject nga si Dante, uban ang 17 anyos ni ining anak lalaki, ug ang nag-abang sa silong sa balay ni de la Piña nga si Ray Abelia, ug ang 17 anyos sab ining anak lalaki. Sabot nila kay saon man. Naram nila sa kwarto. Abliram gay na pag kunya sud gawas lang tao ari sa mga tugog na dire kanang kapuyo na siguro na sila. Oh, gibo. Ako sa contract boy sir sa hardware. Actually, wa man gid Mikael, awa man ko kay lagi ana niya no kay di man kita si ari din dapita. So, ang pulis nagpakuyog. Mato amo lang isang gikuyogan. Bisan og nakaikyas si de la Piña pasakaan gihapon kinig tukmang kaso uban sa iyang igsuon ug ang nag-abang sa iyang panimay nga si Abelia. Ray Pasaporte, News 5. Panday gipatay samtang naglingkod sa kilid sa dalan. Gituo ang naahan lang kini. Ryan Sorote, Sugin Limi. Naghilak samtang nagsudong sa pateng lawas sa iyang amahan kining anak. Ang namatay mao si Frankie Amaya kinsa giposil pasado alas 8 kagabi dinhi sa Dan V. Rama sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo.
gikan sa iyang gitrabahoan ang biktima ug milingkod kilid sa dan dihang giduol sa wa mailing gunman ug gipusil sa makaduha nga higayon gamit ang kalibre 45 nga pistola base sa mga nakuhang kabang sa crime scene. Dead on the spot ang biktima nga nakaiagom og samad pinusilan sa iyang ulo ug tiyan. Gingong yanurang naglakaw paingon sa Happy Valley ang namusil ug gani suway pa kining gigukod sa mga standby apan mihana kinig bunot sa iyang armas hinungdan nga nanagan rasab ang mga migukod tungod sa kahadlok. Gingong tulo ka lalaki ang unang miabot sa dapit sa wa pa mahitabo ang krimen. Kaya mapuli-puli na lang to siya pero ang katong tulo ka batanon mao gyud to eh. Mao to yung nakita namo nga wala may gikulbaan. Nagtuo ang mga kabanay sa namatay nga naaan kini kay samtang naglingkod kini kilid sa dan giingong tapad ni ini ang giingong mga notadong tiggamitan og droga sa dapit. Kaya yan tupad mga batanon man sad manuyupay sad ba. So drugs gyud diri. Posibleng na walay no holds bar ba. Kaya usually ang mga batanon gikan diri ngadto ka lupis. Nya wa gyud na mapuo. Ano sa amday na? Kani siya naahan siya. Naahan yun siya, carpenter man na. Murag may magulo kay ning tao diri, wa ni kontrahen kay ilang sa kanilang kaliwat diri. Amo pa ni subayo lagi kini siya panday mo guno ni. Ikas trabaho, naglingkod-lingkod ya. Ang mga anak ko di pa to may sura sa pagilag kasi ugma ba makahatag na tong saktong ditalingan usay sinong dana ni. Ryan Sorote, News 5. Kapulisan nagtuo nga na-neutralize na nila ang usa ka criminal group nga nagbase sa habagatang bahin sa Sugbo. Sila nagtuo nga di na maka-operate ang nahabilin nga sakop sa mga pundok nga padayon nilang gipangita. Andrea Patanya, Suginlimi. Gigamit isip mga goon sa mga politiko matag eleksyon ang Salunoy Coronel Ganyolon Criminal Group. Ang mga sakop sa maong pundok napatay og nadakpan sa operasyon nga gihimo sa kapulisan sa mga lungsod sa Alcoy, Dalaget ug Bulhuon. Ang nakabenepisyo sa ilahagyod is katurag yung mga taga-barangay na mga officials. And probably because of that, kung doon na may mga officials from higher, no, mga higher level, probably we're enjoying only of that kanang suporta na nakuha from those mga barangay officials nga dagkupot nila, not directly. Ako mabalik ko na, not the group directly handled by mga big-time politicians, only the local. Mato di RID Chief Paul Labra, doon na pa'y notadong miyembro sa maong grupo nga ilang gipangita karon. Usa ni ini si Benjamin Salunoy nga dunay warrant of arrest for murder. Nakadawat ang RID og reports nga gitaguan kini sa usa ka pulis sa lungsod sa Alcoy. Apan mato di Labra, maglisod na kini pag-operate og balik, human mapatay sa kapulisan ilang mga leaders ug nadakpan ang ilang mga miyembro. Atong maingon nga significant sa ilang grupo is Benjamin Salunoy, no? But without the other members, he is incapable of doing mga criminal act. Benjamin Salunoy is dependent on the other members, but these members were neutralized already, no? Were killed. Gipahibaw sa Regional Intelligence Division nga mga sakop sa local robbery group ang responsable sa sunod-sunod nga mga pagpanglungkab ug pagpanuli sa Northern Cebu. Misuway sa pagpangawat ang acetylene gang sa Super Metro sa Bugon ni atong Lunes sa kadlawon. Pagka Miyerkules gisundan kini sa pagpanuli sa usa ka pharmacy sa Bugo ug gas station sa Daan Bantayan. Mato ni Labra, duna na sila identity sa maong grupo nga padayon nilang gipangita karon. Andrea Patenia, News 5. Mga kinason gikan sa Masbate gidakop sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa lalawigan sa Sugbo. Apan man nagdakop, wa makasiguro kung illegal ba ang ilang nasakmit. Jinky Bargyo, Suginlimi. Dinhi sa gawas sa Kapitolyo, gida sa mga sakop sa Anti-Illegal Fishing Task Force sa probinsya sa Sugbo, kining mga sinakos sa kinason nga ilang nakumpiska kaganihang kadlawon. Paingon dinhi sa syudad kining truck nga gikargahan sa shells nga giingong gikan sa Masbate. Apan naatlan sila sa task force nga mihimo og checkpoint sa lungsod sa Liloan. Way gikapakita nga permit to transport ang driver sa truck, rason nga gitanggong sila. Part of this, may maganda tayong kauri nakikita doon, mga 3 sako yan eh. So, ayun lang ang for the meantime na under confirmation doon sa BIFAR.
Usa sa mga kinason nga ilang nakumpiska mao ang gitawag nga cowrie apan di pa kini makumpirmar sa taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 kung lakip ba kini sa talaan sa mga gidili sa balaod. Di pa sab nila makumpirmar kung illegal ba kini. Kasi ang confirmation will not only involve ang shipment, even ang document. We will verify it from directly nga to sa medallion. Hinuon gipaybaw sa Kapitolyo nga dunay pipila sa mga kinason ang mamahimo nilang i-release sa tag-iya karon. Jinky Bargio, News 5. Nag-ayo og truck na atrasan og bus sa may Barangay Pahina Central, Dakbayan sa Sugbo. Samtang luwas ang driver sa usa ka auto nga mibalitok og pipila ka higayon sa may South Coastal Road. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nag-ayo raon ta sa dump truck sa Barangay Pahina Central si Ramel Lorenzaga dihang natrasan kini sa bus nga gimaneho ni Manolito Lonzaga. Naigo sa lubot sa bus ang kawul sa truck, hinungdan nga misira kini og na-sandwich si Lonzaga. Gitabang og alsa sa mga nakita ang kawul nga nisirado og naluwas ang biktima kinsa gida sa tambalanan. Nakahiyagom kining mga bunog sa lawas og nalipong human sa insidente. Matod ni Lonzaga, gawa siya makamatikod nga doon na nag-ayo og dump truck samtang siya nag-backing. Yan, nasasan man na inapiit yung liog. Pero napiit din siya? Oo, napiit niya. Natabang na yun kay nadali mag-isa. Ito yung ano mo? O, Zod, tanaro, layo na yun. Wa na may tsura kining puti nga auto human mibalitok og pipila ka higayon sa may South Coastal Road kagahapon sa hapon. Gikan sa Dakbayan sa Talisay ang mong sakinan nga gimaniho ni Peter James Ineneza nga taga Barangay Tisa, siyudad sa Sugbo. Mato ni ini nga iyang gilikayan ang usa ka sakinan apan wa niya namatikdi nga dunay motorsiklo sa iyang pikas kilid hinungdan nga wa na niya makontrol ang manibela tungod sa kakusog sa iyang dagan. Wa ni makaamong og laing sakinan kay mingaw ni atong dungura ang pikas lane. Milagro sab nga garas og bunog sa lawas ra ang naangkon sa driver. Pila kami balitok sa pamate. Di na ako katimaan lagi, magkalutaw naman good pag hitabo good, di na ako kuhan. So unsa man hitabo? Grabe siya doon to. Naka sa fast lane, gamay bikil, sa ato pa rin ikalit ng brake, paglihay niya, ditso siya. Mama sa iyang istorya na, ditso gid siya, kaya nawala siya control. Ryan Sorote, News 5. Pagsulbad sa pagbaha sa Metro Cebu ang gihusgutan sa meeting sa mga sakop sa Metro Cebu Development and Coordinating Board. Apan wala malikayi nga misangpot sa politika ang ilang panaglalis. King Perez, Sugin Limi. Sa gihimong presentasyon ni Engineer Fortunato Sanchez Jr., Chairman sa Subcommittee on Infrastructure and Utility sa MCDCB, gitumbok ni ini nga hangtod karon wa pa mapatuman sa gobyerno ang 1995 JICA study sa pagpalapad sa agianan sa tubig gikan sa kabukiran. Uwahin na sabang Sugbo kun itandi sa ubang mga study area sa pagpatuman sa mga gihimong pagtuon sa pagsulbad sa baha. Human sa 31 ka tuig misaka na ngadto sa 167 ka mga flood-prone area sa Metro Cebu. It will show that between the plan and the implementation, we need the help of our political leaders. Duha ra ang water dam sa Sugbo nga makatabang unta sa flood control ug dugang water supply. Matud ni DPWH Regional Director Ador Canlas, lakip sa umaabot nga budget alang sa Sugbo sunod tuig ang pagpatukod og upstream dams. This is a very significant increase from what we had last year. For this year, because for 2014 we had about 7 billion. Apan kon si MCWD General Manager Ernie Delco ang pasturyaon, musaka ang balay runon sa tubig sa mga konsumidor kun ang MCWD mangunay og gasto sa pagpatukod sa mga dam. Then there is no way to recover the investment but to charge the customers of the investment, right? And at that time, the study resulted into a price of something like 120 pesos per cubic meter of water, while today we're only charging something like 13 pesos per cubic meter, and if you increase that by 5 times, I don't know, first of all, the legal, the law doesn't allow that. Subay sa gihimong pagtuon dili epektibo ang kasamtangang mga pamaagi pagmenos sa pagbaha diri sa Metro Cebu, sama sa dredging, pagbutang og mas bag-ong culverts o pagtukod og mga basins. Gawa sa pagpabalhin niining mga namuyo daplin sa sapa, nahimong rekomendasyon ngadto sa mga lokal nga kagamhanan ang kanunay nga paglimpyo sa mga agianan sa tubig nga mas menos pa og gasto og daling buhaton.
Matod sa DPWH Regional Director, gigahinan sa ilang ahensya og 68 milyones pesos ang paghimo sa pagtuon sa integrated drainage and stormwater management alang sa Metro Cebu. Dulan 13 bilyones pesos gigahin alang sa Central Visayas ug katunga sa pondo alang sa Sugbo. Sa Cebu City ana sa 1.3 billion pesos ang proposed budget. Apan matod ni Cebu City South District Congressman Bebot Abellanosa, kuwang ra ang gigahin alang sa Sugbo kun itandi sa uban. Luzon got 52% while Visayas only got 18%. It's a shame, I tell you, and it's time for you to think of your conscience that Cebu, which got so much in the previous administrations, I'm not only talking about Gloria, I'm also talking about Ramos and Cory, but in the last 4 years, we had nothing. Are we going to accept this? And if we have nothing this year, and from the original director of DPWH, Ador Canlas, 450 million for what's drainage, or is that the whole budget for 2015 for the south of Cebu? Wow! We get nothing. And yet, we go on by, and our people, the poor people, get more poorer, and we do nothing. It is time to wake up. Kayo ng uban nga unsay nabuhat ni Davide, unsay nabuhat sa uban dinhi, naiya lang, huwag ibuhat nga kasipsip. Sir, di na tinuod, sir, nangikamot me. I hope you would understand sa akong bahin, I'm just a year and 4 months in office pa. So please give me a chance. Thank you. Let us not just focus on what has not been done. Let us also, so much has been done. And we have not left behind. Naamanta si Secretary Almindras diha, ato na pasipsipon bayo. Inis Governor Junjun, pinanggap ni Kayas Presidente, kuwang nagsipsip. I was pissed off by his comment, no? Para nako ba? Well, maybe of course he's entitled to that. Iya man ang katungod po. Iya ang pagsipsip, ako di mo kumusipsip. Ang iyang una-una, bubit na. So iya sana. King Perez, News 5. Nagkanam og kahayag ang dalan aron makabot ang hustisya sa kamatayon sa inilang Flores sa Sugbo nga si June Cañete kinsa gidunggab patay sud sa iyang shop niya atong Lunes sa buntag. Ryan Sorote, Suginlimi. May pahigay ng usa ka case conference ang Cebu City Intelligence Branch uban nagkabanay og matrabahante sa gipatay nga si June Cañete alang sa kalambuan sa mong kaso kagabi. Mao nga gihulagway sa CIB nga mas miligo na karon ang kaso batok sa duha ka mga suspect nga naa karon sa ilang kamot tungod sa mga pamahayag sa matrabahante ni Cañete. May mga testimonies gikan sa mga trabahante nga nakatabang pag-ayo sa mga pagsubay na to sa kaso. Gipaningkamutan nila nga mapasakan og tukmang sumbo ang duha ka mga suspek karong adlaw. Doon na impormasyon nga gitipigan ang kapulisan kalabot sa kaso nga di pa nila ikabutyag tungod sa kasensitibo ni ini. Bi-back out usab isip witness ang usa ka street sweeper nga di ra usa makaapekto sa dagan sa kaso. Samtang gumikan sa hitabo, pasirhan sa pamilyang Cañete ang shop sa biktima. Di na dadon sa Mindanao ang patangilawas ni June Cañete nga ilubong karong Oktubre 28 adlong Martes. Iagi ang iyang patangilawas sa Barangay Zapatera pagkahuman sa Misa Requiem sa Lourdes Parish sa Barangay Punta Princesa, alauna sa hapon una pa ang lubong sa pampublikong samang sa Barangay Parto. Akong kuya manggod pinangga kay song papa ba mao nang gusto siya diri ra jud sa Cebu kay para maduol jud jud dayon tog dali bitaw. Ryan Sorote, News 5. Ang University of the Philippines mao ang napili nga champion sa ikatulong Green Fashion Revolution nga gipaluyuhan sa Aboitiz Foundation. Mga recycled materials ang gigamit sa paghimo og mga sanina, footwear ug accessories sa fashion design competition. Gawa sa competition, nagtudlo sab sila og livelihood programs sa mga barangay sama sa paghimo og mga bags ug mga dekorasyon gikan sa recycled materials. Matud sa Aboitiz Foundation, buot nilang ipaambit sa mga kabataan ang kamahinungdanon sa 3 R's kon reduce, reuse ug recycle. First runner-up ang Cebu Institute of Technology University, samtang second runner-up ang University of San Carlos. Yes, I think like
anywhere, it's one of the solutions, not the only solution, but at least it would really help. Like, for instance, those plastic materials that, like the plastic that clogs the drainage and the canals, that can really help if we can recycle them and we can use them again for something more useful. Kapin sa 50 ka mga coordinators gikan sa diocese ug archdiocese tibok nasod nagkatapok karon dinhi sa Subo isip kabahin sa pagpangandam sa International Eucharistic Congress karong tuig 2016. Ryan Sorote, Sugin Limi. Tumong sa organizer sa International Eucharistic Congress nga magkasabot og tarong ang tanang diocese ug archdiocese tibok Pilipinas alang sa pagpangandam sa nasudnong kalihukan bisan pa nga dinhi kini ipahigayon sa Subo. Bot nilang mapakita sa mga delegado nga nagkahiusa ang nasod sa maong kalihukan. Gihagit ni si Archbishop Jose Palma ang tanan nga motampo sa pagpangandam isip Romano Katoliko bisan sa ginagmay nga paagi sama sa pagtampo sa piso para sa misa ng mundo. Sayod kita gihapon nga importante ang cooperation, no? Lain-laing mga dioceses, lain-laing mga probinsya. Kay bisan nga ang host mo Cebu, pero ang success nini di lagi depende nato, no? Og mas nindutan awon. Nagbalampuson usab ang mga pagpangandam sa nagkadaiyang komitiba sa IEC apan ilang giangkon nga kuwang pakini aron hingpit nga mahanay ang tanan gikan sa venue, transportation, pagkaon ug uban pa. Mapasalamaton ang mga organizers sa gipakitang kadasig sa mga nagkadaiyang diocese o archdiocese ug sulaing nasod nga mipasali og ayuda. Ang kapin 50 ka mga coordinators gitahasan sa mga organizers nga mangu sa mga pagpangandam sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit. Kung dunay usa nga value nga para nato kusog nga ginapahinumdum sa Eucharistia mao kanay panaghiusa, di ba pre? Gidisplay na sab ang pipila ka mga memorabilia gikan sa miaging mga IEC sa Pilipinas o sa ubang nasod. Giplanuhan pa sa mga organizers kung unsay mga memorabilia sa umaabot nga IEC dinhi sa Sugbo. Ryan Sorote, News 5. Sa nagpadayong duwa sa PBA nga makita live dinhi sa TV5, magsangka karong taud-taud ang NLEX Road Warriors batok sa talk and text tropang texters ug sundan kini sa sangka tali sa Blackwater Elite batok sa Rain or Shine Elasto Painters karong alas 7 sa gabi. Ato sab di ay ipahibaw Glenn nga ugma sa buntag laing hugna na sab sa tambag ni Torni sa barangay sa Radyo 5 101.9 News FM ang ipahigayon sa barangay Basak, Dakbayan sa Mandaue. Magsugod kini sa alas 7 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Samtang ipahigayon ang maong kalihukan Georgia, magsuroy-suroy sa barangay Basak silang JP Lauquatsera ug Maring Leslie Caminari Vistil aron susihon kung kinsay na minaw sa Radyo 5 ug nagtanaw sa TV5. Kay dunay sorpresa alang sa tulo ka swerteng mga kapatid sa barangay. Ato sa TNT sa barangay dunay libreng tupi ug pagkaon alang niadtong nagpatambag sa mga banggitang manlalaban sa Radyo 5. Usa sa tanan akong greet ang TV5 Attorney Georgia. Happy anniversary, 50th year. Happy anniversary TV5. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!